Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Mo text ra ko nimo. Kabantay ka na? Oh, uy. Darling Raf, dali na, kaon na. Dili ko gustong mapas mo ka. Oh, thank you, darling. Dali. Kailangan nga busog ka. Busog ka, una tang biya, dali. Okay? Oh, salamat, Federico Iho. Dali ko gustong mahanaw kag dali. Ining kalibutan na, dali. Oh, Iho. Bisan tudog daw ka. Pero mahal ti ka, dali. Oh, Federico. Kabantay ka na, dali. O na'y tinutanay, dali. Ikaw, kabantay ka. Di ba? Usahay. Mangluod ko nimo. Pero, am-aman ko nga kung kaugaling. Para ba ka nang kabantay ka? Para hapo-hapo na ko akong kaugalingon. Muna siya, dali. Kinahanglan nga. Kanang magtinihi ka. Kabantay mo ko, ana. Aron di tamahot ng kwarta. Dili ba, dali? Correct, Federico. O karong adlaw, dali. Another tumpak nga salapi ang imong dawaton, dali. Yes, Iho. 100 million pesos? On cold cash na, dali. Oh, yes. Cold cash. Duha kamalita. Tubag. Tubag ako dayon kakibot. Tubag. Good morning, Kagibot. Good. Napoy kay good morning, ha? Sabang kay ko na. Matinawara. Abi di mo mugikan na kami, ha? Mag-abot silang daddy 10 o'clock. 10 o'clock? 100? Okay, Kagibot. Kana. Kinahanglan nga, mag-abay ka mo, ha? Kapantay mo. Abay, Ha? Abay mo. magabay mi. Kinahanglan nga, kabantayan yun ninyo nga way mahitabo ka na mo. Okay? Patik, Kibot. Ayaw yun niyo si Piata ang pagbantay ka na mo. O, Kibot, ariglado. Ayaw lagi ng keyboard. So, kakibot. Ana, kakibot. O, Kagibot. Kana, very good. Oso karon ang tulis. Masinog doon ay makaditik nga doon ay akong bahandi. Nga among dadon. Kita rin mag-apoy man. Kagibot. Ayaw, Ayaw, bada. Okay. Nakabantay na ko. Magbantay mi ninyo, Very Kagibot. good. Nangandam na mi, Kagibot. Okay. Inigawas na mo din eh. Gikan sa mansyon. Naano ka mo, ha? Nagasunod ka na mo. Clear? Klaro? Klaro, Kagibot. Daddy! Pinanggi akong daddy. Oh, yes, Federico. Oh. Aki, ako na lang mo drive daddy, ha? No, na si Ula. Mau ba? Siya mo drive? Siya mo drive. Yun na. Asa na si Marga? Musunod na ka to. Marga, darling. Marga. Darling, Oh, yan ako. mga to na kita. Ako pang kikuha ang bomba nimo para sa hubak. Oh, thank you. Kadiyot lang. Trapuhan akong imong nahumpi. Sinaw kaayo, Thank you, darling Marga. And then, sprayhan ti kag perfume. Oh, okay. Ay, humot na kayo ko. Humot mo na ano. Humot ka na kaayo. Thank you. Ato na ta. Asa na si Ola? Ola! Ay, di, ano ka niya rin to? Asa na ka? Tara na.
Akalit si Benny mo. Ayaw pagyaya! Adto na ta! Oo niya rito. Good nga! Nagtupad mong duha ni Marga sa luyo dari. Ako diri sa front seat. Aron singon, ako yung magkabantay ka ninyo. Nagkamantay mo na. Oh, salamat, Federico. Wala! Ati man ang imong pag-drive, okay? Oo niya rito. Okay. Ana ang akong mga kakibot. Nag-unang usa. Nag-unang usa ka motor. Then, duha sila ang sakay. Ang driver ug ang angkas. Manya sa luyong bahin, nagsunod sa laing motor. Nagisakyan sa kong duha ka kakibot. Ako sige pa pagpadagan, Ula. Aron maabot tayo kita sa lugar. Oo niya, Rafael. Iniyan na kita. Darling Rafael, kikulpangan ko. Ayaw kulba-kulba diha aman sa Federico. Oh, di ako. Di andam nga nalipod ka ninyo. Kabantay mo na. Andam kong ibuhis ang akong kinabuhi. Pagpanalipod ka ni mo dali. Og sa kwarta. Ya atong dawaton. Nagawa sila si Rafael. Kuyog si Marga o si Federico. Nagdaan na sila duha ka malita. Mau tingali na ang gisudlan sa kwarto. Kakuyaw ba ni? Uy, kumpiyansa kayo sila. Hinuon. Wa matingali na kabatikod nga kwarta ang sudan ng mga malita. Yan na sa paingon din eh. Abling, hola. Abling. Niya dito, ha? Oops. Oops. Nawatan mo sa kamalita. Isod. Niya dito. Isod sa baggage. Kapag na, isod. Niya dito. Oops. Dali na yun. Diya pa. Oops. Isira na yun, Ula, pagdali. Sir. Oops. Alam, bueno, hanto na kita. Okay. Diretso na ba tayo sa pagpauli, Dari? Yes, Federico. Oh, very good, very good. Tuyuan mo ko ani sir. Ula, relax lang. Kuan, kining... Gitulis mga na itong 200,000 lang. Kini ba ka nga minilyon? Ay, sus, kitalawan ba ni mo, Ula? Kabantay ka, no? Kalawan ka. Di ako. Why magpangilabot ninyo? Salamat, Federico. Thank you. Ay, sa'yo, Ula. Fokusin mo pag-drive, ha? Sir. Uy. Sige mo. Police patrol car. Ano? Uy, ganun. Tunay. Police patrol ka. Nakita na ko. Nagsunod na to. Di kontak bagag. Police, Dari. Mo escort na to. Wa man, Federico. Mao ba? Mingaw rin no, inting. Minus ang customer. Bitaw hinay kay da. Ay, wak man di klase. Pero working holiday. Nindot sana, ikaw itpungutan na, ikaw siya tubag-tubag din. Mauga Ustanay mo ta. na-realize Ustanay na ta. to. Nga? Ikaw ipungutan na, niya imo siya tubag. Ayaw, wag na inting butikul, uy. Ayun na, si Bay Abil ba, nindool mo? Wak man. Nauwaw na na. Palayo na siya perminako. Bitaw, no?
Ang guard ay, Oh. naa ay, maampingon nga, nagbantay nato. Oh, mura mag-guardian taga-England, oh. Mao jud no? Kita. Uy. Yun na. Ano motor? Niyo no. Patubil tingali ni. Lako ito ah. Kadi ka na, ha? Sige. Lo, may police car man na ni Agi. Nisaylo na ang police patrol car. Oh, Marga, darling. Sir, kanang tubil una ta kay ni alarm na oh. Nisiga na. Okay. Magpatubel kita. May solicitation ay. Ano na lang tayo mapatubel, sir? Ayaw diha, ola. Kontra ko ng pamboy diha. Ay, dihan na lang tayo rito. Kay, nay, hubsan na ta. Dili na lang ta. Okay, niya na ta. Wait! Armas! Duha ka tao nagtayo silang armas na natin, sir! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!